Mga biktima sa sunog sa Upol, Misamis Oriental nang hangyo sa gobyerno nga tugtan silang makatugod pagbalik sa ilang mga balay sa baybayon sa Barangay Loyong, Bonbon. Apan nibarog si Upol Mayor Max Seno nga dili nagyud pabalikon ang mga lumulupyo sa maong lugar kay kini mao ang rekomendasyon sa Municipal Coordinating Council isip usa kini ka danger zone. Ang gikagulan sa mga lumulupyo kay dili sila pabalikon sa ilang kanhigipuy-an apan walay relocation site ang mahatag ang gobyerno sa pagkakaron. Ang mga biktima naa nagpuyo sa Luyong Bonbon Elementary School sa pagkakaron. Hangyo usab sa mga biktima nga dili sila i-relocate sa lugar nga dili coastal barangay kay kadaghanan kanila nang inabuhi man sa dagat.